Hi guys, good morning. Karon guys, di ako diri sa Santa Cruz Kanawa og ipakita ninyo ning arang na jud kadaghan ng mga tanom. Kaniyo, mga tanglad ni guys. Pagpindot ni siya para isagol kung magluto mga tinula or mga ginataan nga pagaluto. Pwede ko ni siya itambal. Herbal ko na siya guys. Unja karipod arang na jud kalabong ning mga tanuman ni. Kuan ni siya daw pang nga tanom. Para ko ni siya sa kun dunay dupangon. Nabang nay katul ka guys, magtubo sa tanglawas. Magkuha po na siya pantal-pantal sa tanglawas. Ya, karipod ay pilit. Nindot po ni siya. Pakuha sa mga panuhot. Arang na jud ka laon. Ya pa, yo bijabas. Arang kanindot diri sa bukid guys kay magkapanom-tanom jud arang ka mabisan unsa. Arang nang ka laon ni mga panuman. Sagbot na panahon. Kaya diri. Kini ka party guys niya ni sa gawas. Ini. So hapon, nuna ni siya. Ang mga sagbot nga nitubo aning partihan nga nakabaga. So karon, agahapon na tuman siya na paguna, man siya hindo na jang kanang og kamuti. Kaya ron na di na siya matubuan og sagbot kanina lang kamuti pa matubo. So nindot ni pohon mapakinabangan ni pohon kung matubo ni guys. Pwede ni siya utanon at salon or bisan unsa nga kuan isagol sa tinunuan or pwede gisahon ana na. Ya, diri guys, naglaro na rin ilang mga tanom nga mga sili. Ya, kani abgaw. Nindot ko ni siya tambaw sa ubo or isa ko ni siya sa isagol sa kanabitang na pito-pito ti. Tapos Manila na siya daghang baligya ingon ana pito ka klase nga tanom. So that's why gingnan og pito-pito ti. Pampalinis ko na guys sa dugo. O tanaw daghan tawa-tawa wa ni hayapi luguna kay importante po ni siya guys para sa dinggi. Ug diya serpentina, daghan sila serpentina nag kuan ni siya nagpangsipak ay nang nanubo na ang mga kuan, gidang mga liso. Nya dinhi nag kuan ni siya nanubo na. Ano siya arang ka baga nag iyang mga kuan diri sa libot nga buwak. Hey guys, klase ng mga tanom. Napapananan ko mga kalabo. Importante po ni siya mga gulay. Tambaw po ni siya ko. Doon ay ubhon. Mga dapat ilang mga tinanom nga sibuyas. Tere, taas lang limang sito, daghan ng mga bunga. Napakinabangan akong dunay kinilaw. Pero nakapananom po og talong. Okay, pagsugod-sugod og buhi. Napita diri. Klase po diri mga tanom. Nga sibuyas gihapon. Nindot na siya kay ang ilang ana kuan dagami or uhot. Butang din dito ibabaw na siya og juta mga tambok ang resulta para sa atong dito dapita. Ang dapat musika ang tanang rice flower pot. Importante po ni kun ubhon. Mga sibuyas ganda. Agay sa tanawa daghan ng kahoy. Kani mga ritaso-ritaso ra ning mga kahoy Ang uban kadtong saling-saling sa bagyong ubit. Mga tumba. Kay sibuyas. Ano ni makanindot diri sa bukid kay makapananim tanom bisan unsa. Mga bagong tinanom. Hinlo ng mga palibot. Na kay daghan ng mga tanom po nga klase-klase. Kaya ladisi. Mga dago ng mga eggplant, mga talong. Giabanuhan na. Mga sili. Sumana siya guys. Ako lang ipakita ninyo. Ano sa ka, nindot kun magpuyo ta sa diring partiha sa bukid kay doon na daghang mga tanom nga atong tanom. Makapananom-tanom ta bisan unsay atong gustong ipananom. So mala to guys. Daghang kayong salamat. Magpasensya na mo. Huwag ayaw kalimot sa pag-subscribe ng akong channel, Nina Girls Mix Videos, Inspired Team. God bless! Don't stress your mind.